G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Lamang ang imong dumangagi-ahak upaya kinindughan ko aron dili ako maskamak unsa mahinungdan imo akong gidaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. I know you feel like you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Dear M.O.R. Para po sa iyo, Brother Bern, and to all the listeners of Gugmang Giyahan Drama Edition. And to all suki sa Gugmang Giyahan. Mayong adlaw. Sa giling ko pa, Judelsa. MORSO. The MORSO. Itago na lang ko sa pangalang si Juni. Juni na ni siya. MOR, bisag na ako sa Dubai, siko paminaw sa inyo ha. O 1 month ago, nakauli ko diri sa Cagayan de Oro. OFW pala to. MOR, niuli ko. Kwan siya, overseas Filipino waiter. Worker. Wait. Sabi. MOR, na ako'y karelasyon, na ako'y girlfriend, 8 years na mi. Itago na to siya sa pangalang si Elaine. MOR, before ko ni Larga, tamis kayo among panag-ubanduhan Ay, ano talaga? ni Elaine. MOR, sa akong pag-uli last month ago, grabe ang kalipay ka nag-uban na sad mi. Apa napansin na ako nga burag na something different. Nay, nalahi sa iya. Nabantayan ako MOR nga murag nausab si Elaine. Okay MOR, ang usap pag yung kasakit ani. Pag-uli na ako diri sa Cagayan de Oro na pagkikakadunggan ng mga istorya. Nga si Elaine na ay uyab. Ay, O siyempre, MOR, wag yung kumutuo sa mga tseka-tseka. Edos ko nituo sa mga chismis. nako. Tungod, kay kabalo ko nga di na mabuhat sa ako ni Elaine. Og MOR, love po na ako si Elaine. Chismis lang yun. Ang pag-iingon din na tinood kung mag-kiss na yung isa katao, uyab na sila. Da. Hangtod sa kagabi ni Ana MOR. Nabana na ako'y nabasahan sa iyang text. Og di na nagsugod ang akong gugma.
Ay lang. Lang! Oh! Saan na? Sabi mo ito na. Ay, ikaw may kanilaan. Lang, may kiniabot na ka lang. Like lang! Sensya na kailang ha, medyo... Daghan mo Ganina na ko si text ni mo, di ka reply. Sensya na gid kailang na alam ko giapa sa City Hall ba. City Hall, alas 9 na sa gabi. Lagi lang kay... Kami ba ang ting close diya sa City Hall? Ah, Kami po ng ting abri diya. Kami ting limpyo. abinaw nag-date-date ka sa laing laki. Ha? Akaw na lang, kasi mong gusto, kay inito na ko ning lauya. Lauya nga akong giloto. Ako ning Busog. buhaya man gilauya, 5 days ni gilata. At least humok na gid siya. So, inito na ko ni. Tads. Lang ka ng... Talago naman kay ko lang ka nang pwede mag... Busog na rin ka? Busog na kay ko. Dito ka ni kaon si mong lalaki? Ha? Ay, bagay sayang ko na akong giloto. Dili busog naman kay ko lang ka ng... Sayang nga po kayo eh. Ligo sa kuha kay... Sige lang. Sige, ako lang ni... Tayo. Sila, ako lang ni Poso ning fan. Lauya diya. Tukoy. Pwede mo na nabayin dito nun niya. Sige lang mag-shower. Okay? Bilin niyan cellphone. Lang, naligo pa ka lang. Lang! Oo lang! Basahon ako na yung cellphone. Uy, na may pin code. 12345. Di pwede. 54321. Wow, so siya. Uy, ni-open. Dali rin yung password. Messages. Client Clifford. Ito nga cellphone, kang ginagawa pa lang cellphone. Client Clifford, B? Nakauli na ka? Ayo-ayo ha. Bisag na ka sa imong husband karon. Uno naalabta ka. Damay. Sama na kong nangandabasan. Mula gini, sala man ako ni ba nung abri-abri pa ko. Gibasol pa ang self. Ay, damay. Ay, nanapod. Ganina, client Tifo, gani. Admin Ronald. Ano ni style niya di ay? Client, admin. Hey, shot? Huy. Talagang may mga lalaki, ani. Admin, client. Tinuod yun din ang kinasultid eh. Nalabon ako dito, gakayod dito sa Dubai. Kakayod ka sa gula na galigkiyo dito. Kani akong kalibin diri. Gapangatol sa dun mislaing lalaki. Yahay ba sa tagang kwarta. Ay, salamat ka, presko. Bigyan kayo sa kong ibate lang. Ay lang. Lang, ano abit mo na ni mo ako cellphone lang? Wala na latex. Nay nag-text? Pero wala na akong gibasa. Wala mo gibasa nga. Wala na may new message diri. Wala na slide lang. Pero wala na akong gibasa lang na. Masuk ka balo sa codes, ana. Sige lang ka na. Lang ka na, di na ka mauna na. mukhaon. Di na ka Gusto na kayo mukhaon. ko lang ka na. Mauna na kong tulog lang ha. Lang. Sige mangod kayo trabaho mo. Dugay na kita. Dugay na kita. Labing-labing lang. Katulog ko nang gid kay ko lang. Labing-labing sa talang Lang ka na. Please lang. Babe. Gusto lang gid ko nga matulog kog sa'yo karon sakto kong gibati. Gusto lang gid ko makapahulay gid og sakto karon ha. Sige na matulog na ko ha. Atin ako i-chika sa imo ba. Sige na lang. Kanang sa katong na ko ni sa to. Wa gid siya mahago dahil. Gwapo no.
Kwapo ni nga ba di sulod galing ta. Sulod ta. Alawa. Dos Andanas. Nay duha ka kwarto diat sa taas. Tapos sa ubos na apoy kwarto diat ta. Tanawang kusina, di ba? Gwapo kayo no. Gwapo man kaayo. Gwapo ni nga ba? Ang FC98 ang nagbuhat ani. FC98. Oh, si Bonsyong Kabakungan ng kontraktor ani. Gwapo man kayo siya. no? Pero, tingala lang ko lang, anong nangita man tagbalay, nga naman tay balay. Actually lang, Oh, muna akong surprise mo ha. surprise mo sa ako. Nga naman. Para asa. Ako mga kwarta nga gipadala. Muna ning usa sa mga kwan. Unsa? Kani, ato ani nga balay. Surprise. Jut lang. Kanin siya, nga balay. Tanan akong gasto. Para asa. Nga naaman tay balay. Gasto na kaayo kung magkuha pa tag balay. Di man to balay, nagrenta man ta. Oh, di ba ka malipay, di ba? Rento, Nindot man ka. to. Unsa mo ding? Nanatay balay kani ato na gini, di na padulong akong budget, di ba? Okay. Wa pa ka malipay? Happy ko nga nanatay balay. O see? At least, nanatay tong kagalingon. Kaya pang pamilya ba niyo? Bitang ni abroad ko, di ba? Wow. Yan lang. Pakasal na ta lang. Kajut lang. Karon, nagkuha kag balay. Tapos magpakasal na pud. Di ba kayo grabe naman sad kaay na nga gasto? Kajut lang kanang Gusto ko magpakasal na ta para di na ka mapadulong sa lain pang mga lalaki. ha? Nakaunaw naman kag ing-anak. Wala. Lagi ka nga. Dili lang, joke ra kung pasabot ba. Kaysa, Bulo ba agi napay ka nga sa malain imo. pa. Nahigugma ko sa imo ha. Nga dumadok ko nga makuha. Wala lang, gusto lang ko magpakasal na para legal lagi na itong panaguban. Di makaganaan na. Ang kabalaka, Kabalo ka. giamdaman na ako ni tanan. Bulo ka lang, okay raman sa kuha nga magpakasal ta. Pero kanang kasal manggod, taas manggod na siya nga pagka preparasyon. Di ato move on. Kuan la express lang. Dito, mas, kuan na ta, mas. Grabe sad kayo ka. Mas wedding lang ta, mas wedding. Unsa? Iwa mas wedding lang ko nimo. Di ko nga, ako ra ba yung uni ka iha sa among balay? Pero gusto ko nga, ang akong Kasi kasal. ako lang nga lima man mo kauni ka iha. Salain man to nga mama ko. Gusto na ko nga, kanang espesyal po ng mahimon akong kasal. Sa ka? Lang. Ay Gusto na ko kabala, nga. kabala ka nagtipid na ko ani atong kasal karon. 5 million ra akong nagasto. Tipid naman na. Sisya. Ay, grabe akong gikuha nga mga video lang. Tanan angle ko ha. Puros mga helicopter tanan ang kuha. Ang mga camera ay sus birthday. Kabalo ka, ang uban video, di bakit ang groom raman og bride. Oh. Ang ato ang mas mahal akong gikuha nga pang video. Sabay. Pati pari, videohan. Sa iyang pagsulob siyang sultana. Sa iyang kaligot, ang apil ang pari kay part siya sa kasal. Tanan akong gibuha na pag-ihaw sa baboy, pagduslak sa baboy sa Yeah. dugo. Kompleto ang mga video coverage ani. Mabinaw sa lang. 3D pag yun ni 3D. Mabinaw sa lang nga ako isip na ba yung una nilang? Yung ano magod nilang? Ang kasal, dili na siya tiaw-tiaw nga desisyon. Oo, kabalo ko nga ganahan ko sa imo ha. Pero, Unsa? kinahanglan na preparahan nato na ang kasal ug tarong. Unsa naman tong ka? Di ba mo muna itong gustong malat nga magpakasal? Tatakaroon mo wala naman nung ka. There's something wrong. Ha? Love ba ko nimo? Oo, syempre. O di Love ta magpakasal ka. ta, problema magod na, di ba? Magpakasal ta. Ako'y bahala ay na pag-unaw na. Gusto ko nga, di na ka magpadulong pa sa lain. Daon siya naman kapre. Nabasa na nimo sa cellphone. Nakita nimo to naging adlaw imong gisundan nga nailahin imong uya bu asawa bay tawag nimo ana. Pero anong ganto karon magpabuta bungol mangyapong ka. Amo lagi pre. Siguro love lang ginako si Elaine pre. Naunsa naman ka, Juni? Juni, please. You wait for me.
Juni, ano siya ng mga Brad? Grabe mong kayod sa pagka-OFW. Tapos ingana pag inahitapos mong asawa, tanto ka na mabuta-bungol ka. Ano sa naman taong ka, Brad? Unya, pag humanyo-guminyo mo, sa imong pagtuo ka, magbulag ka sila. Unya, kaya mo balik bibiyak ka sa Dubai. Unya, pagpadala mo kwarta, ay kay Spari. Aba, Brad. Sa lang, lisod yung kay Brad eh. Pero muna siya nilang giingon, Brad, nga, love, Brad? Brad, dili na love, Brad. Katangaan na, katangahan. Ano siya naman taong ka? Di ba nilalim sa ako, Brad? Di ba lalim na yung haning mahita po? Kabalo ka. Lisod ba? Dubai. Kapadala ko kwat na gabi na ko nalipay siya pero ang naitabo na nga. Naday lang lalaki nga nalipay tadi. Pero diniday siya. Sakit kaya, Brad. Brad, etong tatanan mo. Masisimba ka na may bulak sa ilo. Naong siya na mga Brad. Di mo kasi Fernando po, Brad. Brad, isipin mo. Sa iyo ang kakayan. Akin ang Dubai. Brad, tanawa lagi ng resulta si mong ka. Kuang Brad doon, nabuang mong ka, Brad. Brad. Listen, Becky, kaya ako. Nabo ko'y mabuhat, ni Brad. Nabo ko'y mabuhat. Ni ba suti ko sa tiro, nabo ko'y mabuhat. Kamalag yung ka, Brad, ka. Akong gumagrabe kayo. Maraming panay ganyan ko ng pagkasal. Basta wala, ayaw ko pong Brad. Brad, salamat sa mga tapang. Pero, buta mo ko lang ikaw, ani. Kay love kayo na ako si Ellen. Love kayo na ako si Ellen. Diyan lang, babe. Ano? Ano naghilak mong ka, Elaine? Doon na taming yun. Pero, nag-ingon sa ako ang designer, di daw ka gato dito, di daw ka magpasukod. Everyday magod nga change ang akong measurement. So, imo ginaigi pa dahil ng atong Kumplito na. preparasyon sa kasal. Kamuno nag-print karon ang mga invitation. Anong kabalo ko sa rason nga nung dili ko kato. Nagkontak ako sa mga MR DJs para mag-host sa atong kuan. Sa atong kuan. Sa tanan kuan ako nang ang mga tanang banda sa Kagindura ako na pong gikontak. Para lang yun ani atong reception. Balik ko sa rason nga nung dili ko kato dito sa akong budista. Sa keyboardista? Budista. Budista? Wala may Buddha dito. Bo-M-M. Dara ko'y sipo. Bodista. Sa problema, is there something wrong? Because, kabalo ko nga, few days from now, dili lang gihapon masigos ako akong wedding gown. Stretchable man ay garter. Ang gown. Di ba itong garter, ba itong ginatangtang, tapos ikuan, ibiba. Because, I'm pregnant. Usa. Manos ko, Judy. Usa. Usa. I said it, people.
Six cents. Hush! Baruska. Hush! Lain pa man to. Hindi makaabot ang ako Baruska, wala problema di. Magpagpakamahan ko. Amahan di ko, wala problema. Dili, ikaw ang amahan. Wala ang problema. Usa! Dila lang. What? Ikaw ang amahan. Daddy, What? how to spell world? Dila ka na World. Okay, you type. How to spell world? Say you type. Hey, where's that? Okay, World. Whoa. World. See, that's world. Okay, so that's okay na? Okay. Balik sa story. Yes. Dili, ikaw ang amahan. Dili, ikaw ang amahan. Dili, ikaw ang amahan. Pre, unsa naman ka, pre? Ayaw siyang imong kinabuhi, pre. Wala pulos, pre. Iba pa, Wala di pulos di kanibuhan, pre. iaalay mo. Lips to lips lang ta, pre, be. Pre, unsa naman ka, pre? Pre, dagat pa yung babae na, pre. Ginawa ko party yung kayo. Pre. Pre, wala di na, pre. Wala di niunda nga kinabuhi, pre. Ay, Dang. Ada, kompleto na imong mga gamit, ha? Mga bag ni mo, kompleto na. Kompleto naman. Kan salamat, ma, ha? Ay, Gidog. Parang bag-o lamang ito kani adto nga. Gamay pa kayo ka, pero karon dako na gyud ka. Dako na kagdughan. Dako na po kag... Mama po rin. Bitaw. May pag mo, ugma kay mo ulit ato naman kag Dubai. Mas maya na mo larga na po ka para may malimtan ni mo sa naitabo ni mo, ha? Ayun, na to hunaw na si Elaine. Ang imong hunaw naon, nga at least naman lang, wala ka nagkulang kaniya. Salamat kay ma. Ayun na siya hunaw na para dili na ka masakitan. Ayun na hunaw na nga na sa mga lalaki daghan, pag wala ka, naburusan ka, ayaw hunaw na nga nalaki siya na mama, uy! Pari ba yung mo na, ma? Wala man. Ang ako lang ba nga go on with your life. Go on with your life and go on with your life. Mora na, ma, limited lang. Always remember that. Bye-bye. Sige na. Kayo mo sa'yo para baka kihatog ka na mo ugma sa kalisa, ha? Ay, mga 5 kabukid, pabiyato itong tabungan ito makadto sa Lagindingan Airport. Ay kabala ka, nag-atang na si William Asinero ni mo, siya na ibahala mo hatod siya mo sa airport. May manto siya, kay may manto siya mo kumpanan mo doon sa mga, siya kaila sa airport. Diyan lang. Na may tao. Ayo. Diyan lang no. Te. Kasama na, ma. Diyan lang ako sa... Ako sang lili. O kagin sa Manisia. Te. Nasi Judy, te. Oy! Kung ni mo mga kabaga gigig na ni mo bayhana ka. Ano ba ni pamanggyung ka diri? Te,
Pwede ba ako makikistorya ni Judy? O, nasa pa may mong gubuto ba ni mo yung kinabuhi, day? Sagdiin na siya, day. Mato na sa sa... Te! Te! Mga bata! Mga bata! Sana ba? Judy! Dang, salad na dito na. Ayun na istorya, ha? Pasaylo ako, buluhod ko sa mga. Pasaylo ako! Pasaylo ako! Mama, ako na siya istoryahon, ma. Salad na dito sa portahan, ma. Ayun na siya istorya, ha? Sige, ma, doon nakasulod, ma. Agay? Gisag pa, mama. Gisag pa, mama. Pasaylo ako. Pasaylo ako sa tanan ako gibuhat sa ibuha. Siguro, mauna ni ang nahitabo karon. Nanabaslan ako. Tungod sa Elaine. gibuhat sa ibuha. Doon naman tayo kagipasaylo. Dili. Magayo kong pasaylo tungod kay na-feel na ako karon ang pagbalo sa karma. Si karma na yung mong giingon diha. Kay, pagumad akong nahitabo to sa to ang duha. Pasakitan ta ka. Kibiyaan ko sa amahan nga nakaburos na. Mao ba? Mirisi. Kalma. Kalma ka pagkasulti ba? Amo ba? Mirisi din mo de. Gaba. Nakoy t-shirt doon eh. Nakaprint na gaba. Balik ko na rin kay para mga ipasaylo sa ibuha. Para ma-feel na ako ang peace in my heart and in my Elaine. mind. Lane, napasaylo na ta ka. Ay, nung pag-una-una ka, nakasala ka. Wala na. I already Kung forgiven. napasaylo na ko ni mo. I already forgiven. Kung napasaylo na ba ko ni mo. Kaya pa ba ko ni mo tawaton? Unsa? Elaine, mulargan ako sa Dubai, ugma. Kalinta na nato ang tanan. Nasapasakitan ako ni mo. Wala na. Dili, Judy, kay karon lang ako na-realize na ikaw ginayang ako gihikog ba? Unsa? Hindi ako higihigmog ba? Unsa? Ikaw ginayang ako gihikog ba? Unsa? Balot. Tak ang DVD. Ikaw ako gihikog ba? Elaine, Dili na ko kaya nga muhala ka sa ako. Sa alis. Nawat ako balik. Ay muna ko tanan. MR, gisipon pag-ayo si Elaine. O, nagyan. Mura-mura na siya ngungo, mga gala. Mga kapamilya. MOR, gipospon na ako ang akong paglarga. Agay. Bisugot lang po na akong employer nga sa January na ako. Boros yapon si Elaine. Agay. Huwag ganay akong mga ginikanan sa akong desisyon apan akong kaya pong gibalik o gidawat si Elaine. Vagabond. Bakul ba sa... MOR, tama ba akong desisyon? Sulti ko sa akong angay buhaton.